Balitang Espesyal. Lalaki miambak gikan sa hot air balloon. Si katropang Rayback sa istorya nini. Usa ka trahedyang insidente ang nahitabo dito sa Zundert, Netherlands, ang lungsod nga natawhan sa impressionist painter nga si Vincent van Gogh. Human sa usa ka lalaki nga miambak gikan sa hot air balloon og namatay. Sumala ni Mayor Joyce Vermeaux, nahitabo gining insidente sa miaging Humana. Diin ang lalaki miambak gikan sa balloon nga naglupad ibabaw sa Zundert duol sa border sa Belgium. Ang iyang lawas mga katropa na hug ngadto sa usa ka garden ug didto gid siya namatay. Gipadayag sa mayor nga kining lungsod maghatag og psychological assistance sa mga residente nga nakasaksi sa mong insidente tungod sa trauma nga ilag yung nasinati. Gitawag niya nga kining hitabo o sa kining ka-tragic incident og nagpabilin karon nga investigasyon sa tinuod nga nahitabo in town. Pastilan. Anyway, sa atong mga katropang kalalakinan, para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Rayback alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.